unom ka mga e-tricycles ug duha ka mga charging stations ang gi-turnover ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. sa Dapitan City. Nagtambayayong ang ahensya sa Department of Science and Technology ug ang lokal nga panggamhanan kay parte kini sa ilang programa nga mamahimong usa ka smarter, greener ug mas progresibong syudad. Sumala sa kalihim, nakalinya sa programa sa ilang ahensya ang tinguhang modernisasyon sa lokal nga panggamhanan ug ilang nakita nga dunay dakong ikatabang ang paggamit og mga electronic mobility sama sa mga e-tricycle aron di lang usa ka smart city ang Dapitan kung dili mamahimo kining usa ka smart ug sustainable shrine city sa nasud. It is important to recognize that being smart and being sustainable must go hand in hand. Kung maririnig niyo po, ang ibang mga bansa smart city lang or smart community. Pero ang aming gusto ay smart and sustainable because being sustainable means that while you are developing, you are also protecting the environment. The environment where you get your value addition of resources to get your income, that not only the present generation should avail of, but more importantly, our future generation, our apo-apo, makikinabang pa rin. This groundbreaking technology developed through a DOST-funded project plays a crucial role in advancing the government's e-vehicle program by promoting efficient and sustainable transportation solutions. Sa paglusad sa mga e-tricycles, gipaila-ila sab sa DOST ang charm technology kun charging in minutes. Din fully charged na sulod lang sa 30 minutos nga pag-charge ang e-tricycle gamit ang solar energy. This is an exciting endeavor na pinasukan namin in partnership with DOST. Sabi nga ni Secretary, this is the first time also na ginawa nila itong klaseng programa for a tricycle industry or sector, no? Dito sa Dapitan, we're always known to be one of the firsts of many. No, so excited talaga kami para ipakita sa lahat ng mga Dapitanons na seryoso kami when we mean na gusto namin ipalago ang business ng every Dapitanon through e-commerce, through itong klaseng teknolohiya. And hopefully, yung base natin na maging smart heritage city natin ay matutupad na through itong initiatives na ginagawa namin in partnership with UST. Ang 30 minutos nga pag-charge, mulungtad na kini sa tibok adlaw nga biyahe libot sa bisan asang lugar sa Dapitan. Diin anaa lang sa 80 pesos ang bayaran matag charge. Anaa sa 8 ka mga pasahero ang pwedeng masakay sa e-tricycle ug mas kusog ang daga niini kung ikumpara sa mga ordinaryong e-tricycle kay aduna kini kambyada hangtod sa segunda. Sa mamahimong benepisyaryo sa mga e-tricycles, anaa lang sa 280 pesos ang ilang igahin nga bayad matag adlaw. Mas barato kung ikumpara sa tag 300 pesos nga ginabayad nga boundary sa mga motor cab drivers ngadto na sa mga tag-iya sa ginamanehong motor cab ug aron mas mudako ang adlaw-adlaw nga kita sa mga tag-iyag e-tricycles. Gihimong libre sa panggamhanang lokal ang charging niini sulod sa unom ka bulan. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.